Unsi ang angol, human magkarambola ang duha ka van o rickshaw kun bao-bao sa CP Garcia Highway Diversion Road, Bangkal, Davao City alas 7 kagabi, Mayo 29. Subay sa investigasyon sa Talumo Police Station, danlog nga dalan ang posibleng hinungdan sa disgrasya, sanglit, ulan-ulan adtong tungura. Nawad-an matud pa og kontrol ang High Ace van nga dunay siyam ka mga pasaherong sakay. Gikan sa norting bahin ug paingon unta sa southbound ang High Ace van, apan pagabot sa nasgutang lugar, nawad-an kini og kontrol, hinungdan nga naabot kini sa pikas linya. Nabangga sa High Ace van ang kasugat nga usa pa ka van ug bao-bao gikan sa southbound lane nga paingon sa norte. Kuan sa dapit sa countryside bitaw nga corner unahan gamay. So nag-control tong Toyota Hiace commuter van. Ingkod siya sa opposite lane, mao nga iyang left portion ay go sa kumangan dito sa van. Then subsequently naigo ko to ang babao. Base sa report sa Talumo PNP, upat ang naangol nga pasahero sa pampasahero ang van, apil ang driver, duha sa usa pa ka van ug 5 sa pedicab ug 5 sa bao-bao, lakip na ang driver niini. Daling miresponde ang Central 911 medical team sa lugar ug gipanghatod sabdayon sa Southern Philippines Medical Center ang mga naangol. Base sa nakuhang impormasyon, pipila sa mga naangol sa disgrasya, giilang sila April Mary Atos, 23 anyos, taga Caraga, Davao Oriental, Janrel Kilat, 12 anyos, Argel May Kilat, 14 anyos, Marisa Kabisay, 30 anyos, Jonathan Kabisay, 4 anyos, mga residente sa Upper Tamugan, Marilog District, Davao City, Trinidad Lucernas, 66 anyos, Noli Lucernas, Kimberly Almonicar, Sumayog, ug Henrik Maturan sa Pleo, parehong mga taga Digo City, Davao del Sur. Gimaniho sa usa ka Paulo Dominic Miliana Fuentes, 25 anyos, taga Iwa Village, Dumoy, Davao City, ang puting van nga nakasugat ug nabanggaan sa High Ace van. Usa ka Glenn Dolorel Kabisay, 32 anyos, nga taga Upper Tamugan, Marilog District ning syudad, ang driver sa bao-bao. Samtang gila ang driver sa pampasaherong van nga si Jimpoy Bangay Lumay, 40 anyos, nga taga Kapatagan, Digo City, Davao del Sur. Ginatanaw sab sa mga pulis nga posibleng kusog ang dagan sa High Ace van nga gibanihon ni Lumay, sanglit makita ang kakusog sa impact sa iyang nadanyos. Sa tanang mga sa mga drivers, mga commuters, inapalintan ang pag-amping o always ka nga mag-amping sa kalsada kay anytime na i-discuss mas maayon yun na always ka amping. Swerting walay naangin niya kinabuhi sa insidente. Gikustudiyan na sa kapulisan ang mga sakyanang nalambigit sa karambola. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.